Wow, nako 45. Gagi. Tara, pasito, pasito. Yati dagan, Pops. Yati, ganyan yung mga lakaw ng mga ba, mga palpa kayo. Bantay lang ito si Mr. Lim sa kuha. Makita lang nako to. Kalasgaw kayo itong niyagi. Hapit ko na tsinsuan. Kaya yun ba tarunga? Kay kitikasan ko nyo kanina. Kol, wala ko ilabot. Alikol. Si Mr. Lim, alikol. Kailangan mo na. Yati gini si Mr. Lim ba? Gidala ba yun akong 500? Apil ang daog. Makita lang nako to. Di ko to magmahay tong tawana to. Paps! So, sige, yawan mo dra. Si Paplo ya? Kalasgaw kayo katong niyagi ba? Anong? Hapit ko na tsinsuan, Bob. Relax naman ba? Kalma Relax bro lang, ba? Bob. Yan ni sinsuan ko ato. Kasi patayan ako. Wa mo kabalo dito day nga nagdala tog chinsuli dire, relax sabi kay natay buhaton Relax. dire. Sabi, asan itong dog sung kwarta, bi? Eh, wala na ako nang na Mao na kabab tik-tik nimo. Kay tikasan kay kag naong. Ani na lang biro makabawi ko sa imo nga sa bayi ko. Naa na po nang pasabay-sabay mo. Tanan lakaw nimo palpak. Nya karon na pud pasabayan kan mo. Wa ka gabai. Grabe naman ka sa kuha. Oy, dili gani ni palpak no kay katong kuan kabalo ko ato nga na jud toy disqualified mahitabo kay nanikas mo ko ato. Wa jud ko nimo giingnan ba. Gani no, sabi nagtuon na toy chinso di ay. Eh, gani bi. Kuan ba since Pasko man ron. Nya unsa naman po tirada nimo? Sa bayi ko mamasko ta. Na, mamasko. Kapoy kayo kanta. Kuan naman kaning di ba ta mo kanta mo dukduk lang tagbato, dukduk tagbato naman. Ako lang mo dukduk og bato, ikaw mo kanta, mo sabay ko si mo. Otro ang pugod ikaw kabalo mo kanta, mo dukduk lang tagbato. Pwede din na mamasko magdukduk og bato. Pwede raman siguro basta things ko kuan man taron Christmas month ba, murag araw ng month ng pagbibigayan ba ano ba? Ana mo sabay ko ana kay murag wala gyud na yung mga discussion. Oh, wala dai squido ni drata oh Kasan kay kag naong. Kang nay atsup kay nga balay dira ah. Sige. Dako ka naginatagan na. Basta na kog balay dako jud nakatag. Gani. Kuwag bato punit og bato, kuwag bato daan, lukat og bato daan. Kuan, usgang dukduk Tama na ni. Oh, pay man siguro na. Tara tara tara. Wala ni. Ani oh. Tanawan no, gapo kay gate no. Ah, wala gid palanggaan. Ready na ka, ready na ka. Sige na. One, two, three, go. Merry Christmas! Merry Christmas! Advance Merry Christmas! And Happy New Year! Merry Christmas! Pero magbay tao. Merry Christmas! Hinay, lisdi ko na ba to? Lisdi ba to? Hinay, hinay ko na pagkadukdok na to. Kunang dako-dako nga, kusog-kusugo na to. One, two, three, go! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Abing, di man kadungog Bungol, ang tagbalay diri. Merry Christmas! Sama na, uy! Nganong mamugos man? Merry Christmas! Merry Christmas! Magulat na, gudoy. Grabe isa lagi to kakantahan gani. Saan mo? Uy, Mas kami, boss. Mamasko, may boss. Merry Christmas! Mamasko? Nanganta na day mo? Kaganina, ramon ko Kami na, ramon mi nanganta. Wa ko dungog sa inyong tingog ba nga nanganta mo. Kasi wala ka daw. Tingog? Ako, kusog na na. Oh, sabi ni Diego. Unsa man na inyong pagpamasko respeto ra man na inyo gusto ra mo mukuha dayag sinsilyo. Binuang. At least nag-iport Hindi, nag-ipot. May nagdugdug-dugdug. Sakit bets kamot ni. Ngoti mong Mga kamuhatag. bata ni ug mukanta mo tarong nga pod ninyo dili kay gusto na mo kanta isa ka kanta tapos kuan dayon we wish you a Merry Christmas. Sa man imong tirada mas tiling tanawa kasukan unta ingon ka kay pwede ra ana ra. Grabe ka chusi po na niya. Uy, kato bitaw ni Agi nang balik mo ko diri nga ana-ana. Bitagan ko 100. Ah, ikaw ditong namugo sa kuag pangayo kwarta no. Inka na masko ka pero wala di ay. Merry Christmas! Merry Christmas! Kaya mga bro. Uy, Merry Christmas, boss! Nikanta ka? Oh, ni kanta. Kani kani ang bato ni kanta ana. Oh. Oh. Sa kanta nimo di ay. Kuan, we wish you a Merry Christmas. We wish you ana. Gatagin lang gud ko, boss. Nagbalik diri patakataka ra ka binon ni kanta ka murag makiklaro man nay gundong. Ni klaro ni nung diskarte Mr. Lim. Palpak ni squidom ni lakawan ni. Klaro ng bataan ni. Pasalig-salig na pud ba niya pagkahuman day. Oh, Asam to kauban nimo? Nangita pud gani ko nawala ra magkalit. Na! Sabi ko manunod ta. Manulod ta sasa. Basta saligi lang ko manunod ta. Tara. Monsa lagi dunggabon jud ta mo. Boss, dali boss. Sa mga style ninyo dira, sa mga style dira. Boss, pasaligi lang ko boss aron maabsan ang tunong tawahan. Ngano man jud sa dina? Basta, may balaan na na nimo. Asa yung kusina? Darito ah. Tara, manulod ta. Na! Tanawa! Yate akong pagkaon! Unam, dahil mo niya! Lagi sa ma! Awadaan ako! Uy! Unsa man ka? Nikanta mga sulod diri nga. Ano lagi kailangan ni Agi? Abre, man dito likod. Pwede din na kamasko niya mo ka talaga to sa kusina mo kaon. Timo ka man, boss. Timura man na lang eh, unta ka. Timo. Di man ka mga tabi, hindi ka nangatag yung silyo mamasko, pakaon na baka. Kisa may ganahan mo katag ninyo nga wala man mo respeto. Ikaw ba, kanang kasirok ni mo ha, madamay na ng kontrada ni mo ba? Napay pag umagunos ko mang dukdok og gate pwede din na. Hawak mo diri Vic. Wow, nako 45. Gagi, tara, pasito, pasito! Yati, jugay ka ba? Pahamak, jugay kang buwangan ka. Ha, luka to Ginamay na 45. Yati di na ta mamasko pa bisig mausaban ta ni ba. Ay, yati, apo ni mo, ipakuyog-kuyog ko ni mo niya, wala tayo ma-income. Lain po kayo no basig. Baka pamasko na pud ta sa lain balay, mapusilan na pud ta. Alangan namang lungkap magkakusina. Bisa may di mapusilan na na. Di gutom ra manggod ko gud maro man ta to kung tuyo ba mo timo gamay kay ulit man kayo di man mangatag. Maon na, kaya nakakaon lang gani ka, di na nang mamasko. Dro to, dro, kanong balay gamay. Ayo na lagi na hadlok na kayo na dira ay. Stella ni mo, wa pa kay nato natistingan mo, yung kagadlok. Ah, wala gapon na ihatag, di gapon na mohatag Wa gapon. pa kay natistingan mo, judge na nimo. Tara, kay basig dako di naghatag di. Anong sa di ko? Yati na eh, nakulbaan pa biya ko. Ah, siya say, kulba, di na to, wala na to, giatik Tara na. testingan na to nita. Di na. Testingan dito to diri ah. Tistingan na, di na. Kanan ni mo kuwan eh. Sige, 1, 2, 3, go. Mayang Pasko! Advance Merry Christmas! Mayang Pasko po! Ano, tara. Mayang Pasko! Grabe dugaya po mangatag ni mga tao. Mayong Pasko! Ang sige po tingog. Mayang Pasko! Yati ni Papsoy, dili man ta maka-income ning trabahoan ni. Unsa man po nimo nauna na? Tirada po. Napi mga taga tuwa sigil taga na diri ah. Wa man ta ning kanta. Ngayon, reklamo pa ka, di magita ka balo mo kanta no, di magdukduk-dukduk ra ta. Nangagad pa kag mamasko. Yati, sige na. Mayang Pasko! Merry Christmas! Kusog dukduk. Merry Christmas! Banha ba ninyo di adong? Ah, namasko ra manggod midam. Ko kami dam. Banha kay mo ba natunog akong uyab? Di, namasko ra manggod midam. Namasko sig duk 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 mo rin ni bala ninyo. We wish you ra mo diretso. Ah, pasensya na lang good dam, kay di manggod mi kabalo manganta dam. Mo gani mo nag ano ra mi dukok duk duk. Duk na lang mi. Duk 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 rin ni bala niyo. We wish you diretso. Ang hawa mo dire be. Grabe, tagay sad bud mi mga sinsilyo pod. Gani gamay bisag gamay Gamay lang. pa kay duk duk oh, sakit kay kamot. Mga ayaw mo Cecilio? Wa jud klaro ni mga binuhatan ba? Pag human ra ba ninyo, taod-taod na napay mosunod. Ah, grabe ulita po ni mo dam oy, bisag gamay ra bisag grasya, magasya Dalo, magayo. man gani. Sige unsa man? Ulit man kay ka. Ulit gani kayo. Unsa may gusto ninyo? Buhian ninyo akong iro? Oh shit! Buhian ako? Naday mo iro. Na! Sa may brida na. American Bully, gusto mo? American bully. Dagko mi na nga iro. Unsa man buhian ako? Ala! Ala! Yawa sa. Ala! Dagan! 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 Yati dagan pa. Yati gani mga lakaw nung sini ba mga palpa kayo. Balik-balik dere. Alin na bes? Wala na sila. Yati ka bes, nahimo pa kong iro. Sige lang bes. Ikay balik-balik kalas kay Cecilio.